atong angay nga mahibaluan aron dili na kamo magtamay ni Dr. Jose Rizal nga siya mao ang gisudlan sa Espiritu ni Kristo dinhi sa Pilipinas. Mamanggani nga siya gibilanggo dinhi sa Dapitan City. Dili tungod kay ang Dapitan City usa ka mingaw nga lungsod. Apan tungod kay kanang Dapitan City mao man kana ang bag-o nga Mesopotamia. Kay sa daang Mesopotamia didto man gam Asyadan. Didto gam mao nga gikuha man sa Dios ang Mesopotamia o gihimo naman niya nga Babylonia o karon Iraq man na ipuy-an man dayon sa mga tao nga manggugubot sa kalibutan. Mao nga gitago sa Dios ang bag-ong Mesopotamia. Kung imong tan-awon ang daang Mesopotamia, gilibutan kana sa suba nga Tigris-Euphrates River. Wala na dito. Wala na dito ang Eden, wala na dito ang istorya sa Dios. Kay gibalhin man niya dito sa Israel. Unya, wala mo tuo ang mga tao dito ni Kristo. Manang gibalhin ni Kristo ang gingharian. Sumala pa sa mabasa ninyo sa Mateo 21:42-43. Diya nimo mahibaloi nga kanang gingharian gibalhin sa kanasod. Mao kanang nasod imong pangitaon kun hain diha ang Mesopotamia nga gilibutan gihapon sa suba. Isla kana nga pagka lugar. Mao kana ang istorya sa kalibutan nga atong pangitaon. Kay ang ipapangita sa Dios kana mangging harian. Wa man mag-ingon si Kristo nga mo'y unahan nyo pagpangita kanang salapi. Wala mag-ingon si Kristo nga mo'y unahan nyo pagpangita kanang sikta. Kanang gingharian mo'y inyong unahon pagpangita. Na kanang gingharian sa Dios gikuha ni Kristo dito sa Jerusalem o gihatag niya sa usa ka nasod nga nahimong Kristiyanos nga nasod. Sumala pa sa kasulatan. Mao nga atong determinar, atong mapinpowen karon kung hain ang gingharian nga matod pa ni Kristo ipauna pagpangita. Wa man pangita sa mga pastor, wa pod pangita sa mga pare. Wala pangita. Ang ipangita nila kadto mang igadugang. Mamanay pangita. Di ba nang gingharian? Daghan mag-angkon nga gingharian ang ilang nakitaan. Pero ang pangutana, asa man sa kalibutan karon ang gingharian o kanus aman kana ihatag. Kung dili makamao ang mga pare o mga pastor ni ana, kung kanus agihatag ang gingharian, ayaw na lang mo pabaliw, pagsulti nga kamo mo itag-iya sa gingharian, ayaw mo pagpabaliw. Kay kanang gingharian adunay sukod, dunay sukod. Kanang gingharian sa Dios nga didto kana sa Jerusalem, gibalhin kana kay gikuha man kana ni Nabucodonosor sa iyang pagbihag sa mga Hudiyo. Gidala sa Babylonia kanang gingharian. Mao nga didto nato mailhan ang upat ka gingharian nga tinuod nga ni gawas ug ang ikalima ni ana mo'y nagatago. Nagtago ng ikalima.
Kay ang unang nigawas nginihari sa tibok ng kalibutan mo man ang Babylonia. Nga didto gama si Adan. Babylonia, Medo-Persia, Grisya ug Roma. Upat ka gingharian, upat ka nasod nga nahimong haring nasod sa kalibutan. Gani nadtong mga panahona kanang Roma dili pa na nasod. Kay karon naman lang nahimo kanang nasod ang Roma. Naghinganlan na og Vatican City. Dili pa na nasod sa niadto. Kay kapital man lang ng Roma sa Italy. Unang dili ka na nasod. Nahimong nasod karon. Kay ang nasod nasa tunga sa siyudad nga Roma. Nasa tunga ni ana nga gihinganlan na karon og Vatican City. Mao nga aron makaangkon sila nga naa kanila ang gingharian, magapasundayag sila nga tuwa sa Roma ang 7 ka mga bungtod. Kay kanang gingharian anha man ihatag sa usa ka nasod nga dunay 7 ka mga bungtod. Dagko nga mga bungtod. Muna ang gingharian sa Ginoo. Muna kay 7 man ka bungtod ang gingharian, pangitaan ninyo sa Pilipinas. Kay tubagon kamo sa nasod nga Pilipinas nga doon na may 7 ka bungtod nga nakita sa niadtong panahon. Kay gitabunan man ang Pilipinas sa baga kayo nga yelo, ice. Mao nga 7 lamang kabungtod ang nakita sa Pilipinas. 2 sa Bukidnon o 5 dito sa Benguet. Muna'y 7. Mao nga ang unang tao dayon sa Pilipinas nga naglakaw gikan sa Israel nga niabot sa China. Nagagama sila dito og rice terraces. Naglakaw sila ibabaw sa yelo o niabot sila sa Ipugaw. Mao nga wala may patag dahil ang Pilipinas, ulos bungtod man, dito magagama sila og rice terraces sa Ipugaw. Sama sa rice terraces nga ilang gigama dito sa China, aron sila makatanom dito humay. Unang nakatanom sila dinhi sa Pilipinas. Mao kana ang unang binhi nga gipadala sa Dios dinhi sa Pilipinas. Binhi kadto. Ikaduhang binhi nga gipadala sa Pilipinas tapos na hilis ang yelo, na natunaw ang yelo. Ang ikaduhang binhi mao na dayon ang mga tao nga gikan sa China nga nagsakay og sakayan. Idunggo sila dayon diha sa Panay. Ang ikatulong nga binhi sa Pilipinas nga gikan sa Israel nagsakay og sakayan nga nidunggo sila makadyot didto sa Malaysia. Tungod kay di man sila taga Malaysia, mailhan man sila kay mga maputi man nga tao, kadtong mga tawhana, kay Israelitas man sila, mao nga gipapahawa sila sa Malaysia sa panahon kadto ni Dato Makatunaw. Nitabok sila dayon paingon din sa Pilipinas o nidunggo sila dito sa Panay. Nagpuyo sila sa Daplin sa Suba nga diya sa Sirwagan River sa Panay. Nagdaghan sila dito, nagdaghan. Nitabok ang uban dito sa Luzon. Sa ilang batasan nga nagpuyo sila sa Daplin sa Suba, dito sila sa Bulacan nagpuyo sa Daplin sa Suba. Mao nga ginganlan sila taga Ilog. Kay Ilog man ang Suba dito sa Luzon. Taga Ilog sila.
Unya gimubo ang taga-Ilog, gihimo lang dayon nga mga Tagalog sa ato pa taga-Ilog. Ang uban ni tabok dinhi sa Mindanao. Mao gyapon ang ilang batasan nga nagmapuyo katong mga tawhana sa daplin sa suba. Daplin sila sa suba, magapuyo. Magagama sila mga balong-balong sa daplin sa suba. Mao naghingan lang sila dayon og taga-suba. Kay nagpuyo man sila sa daplin sa suba. Gimubo kanang taga-suba, gingan lang din sila mga subanon. Taga-suba ba subanon? Suba man ang ngalan sa suba din sa Mindanao. Mao nang gingalan sila taga-suba. Gimubo ang taga-suba, gihinganlan sila mga subanon. Mao nang kanang mga subanon dili nato ikaulaw. Dili kita maulaw nga hinganlan kitag subanon tungod kay dili kita taga Mindanao. Taga Panay kita. Kani mga subanon ito taga Panay. Pag bali nila din sa Mindanao, namuyo sila sa daplin sa suba, munang gingalan og taga-suba, munang subanon. Dahil maulaw man dahil tahingalag subanon, ayaw mo kaulaw. Manginlan kitag subanon, kay ang tinuod, anang subanon, nagpuyo sa suba, kay gikan man kita sa Panay. Nabatasan man dito, nga dito silang dato puti magpuyo sa Sirawagan River sa Panay. Muna'y atong pagkatao sa subanon ay magkaulaw. Mga subanon kay dili kita taga bukid. Maulaw kita hingalan tag bukid nun. Kaya kanang bukid nun tuwa na sa bukid. Gikan kita sa Panay. Mga kaliwat kita nilang dato puti. Nga mga pution nga tao kay Israelitas man sila. Apan gitaguan sa Dios kanang Israelitas. Gikuha ng Israel, nabilin lang dayon ang ngalan nga Itas. Manang Itas karon ang ngalan sa mga tao diya sa Panay o diya sa Negros Occidental. Muna yung mga tao sa binhi kana nga gikan sa Israel. Israelitas ang ngalan nila. Gikuha ng Israel, Itas na lang nabilin. Anong gitawag sila karon og mga Itas. Dili kita maulaw, ay magkaulaw kay kita ang unang tao sa Pilipinas.